Network, Radyo Ronda, DXKT Davao, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Atong oras, alas City in punto sa gabi. Maayong gabi sa itong mga kaigsunan nga kanunay nga tigpaminaw sa DXKT 1071 kHz o ania ang inyong kauban Ronda Richard Burgos RPN DXKT Election Special Coverage 2022. Padayon kita mga kaigsunan sa paghatag og update o karong mga takna, mao kini ang cut-off time sa pagbutar. Pero kung ang atong mga kaigsunan ng mga butante nga muhabol pagyod sa oras nga para lang makabutar ngadto sa ilahang gusto nga pilion yung mga kandidato, ang principal or in-charge sa matag eskwelahan naghatag og kahigayunan nga up to 7 o'clock. Pero kung naa pa sa gawas ang atong mga butantes gawas sa compound sa mga eskwelahan, wala na kanay chance para makabutar ta. So ang tanan nga nakasulod sa compound sa eskwelahan para mubutar, adunay chance o gitagaan kini sumala sa mga statement sa uban nga principal nga na-interview. So good luck. Mao na ang inyong chance o nakahabol pa mo para sa inyong pilion niya mga kandidato. O karong mga takna mga kaigsunan, ang atong mga kaubanan, sila ni Ronda G. Santi, sila ni Ronda Nono Sumatra, Ronda Ruan Abasolo, Ronda Rini Arias, si Ronda Dimple, Ronda Beat, o si Ronda Rolly Alico nga naaron din ha sa Samal District, o si Ronda Piuna, labi na si Ronda Bobby nga tua sa out of town, o taod-taod ato ni silang madunggan o maghatag silang update tungod kay mauna ang pagsugod sa kanbas. O ang tanan niya mga ballot boxes nga gikan sa different barangays diri sa siyudad sa Davao, dalahon na kini ang ballot box ngadto sa City Board of Cambaser din ha sa City Hall sa sanggunian panglungsod mga kaigsunan. Oga aduna nay mga gipreparar nga mga lingkuranan para sa kaubanan nato sa buhat sa media. Oga mamonitor na kini kung unsa ang update o result gradually sa pag nahimo nga eleksyon karong adlawa May 9. So hinay-hinay na nga ukban ang uban nga mga baluta para masugdan na ang pagkanbas. Og dili madugay mga kaigsunan, atong ihatag ang uban nga update sa different region. Labi na din sa Barm, Maguindanao, aduna kita'y mamahimong guest karon live gikan sa Maguindanao ang Secretary General si Sir Ed Caballo. Pero mga around 8 o'clock pwede na nato siya mapasulod o matawagan sa ato ang station para mapangutana nato kung unsa ang mga katikaran o unsay update o unsa ang sitwasyon sa dagan sa eleksyon sa Barm. O dinausab sa Cotabato o parts sa Maguindanao, aduna po kita'y usa ka informante
nga muhatag usab og update sa pipila ka mga municipality dinha sa Maguindanao. Og diri usab sa Baganga, Davao Oriental, atong paningwaon nga makontak ang atong kumpare nga si Romy Taya para makahatag siya og update unya mga taod-taod mga kaigsunan para mahibalo kita kung unsa man ang mga katikaran gawas sa Davao City. Labi na usab ngadto sa uban nga mga rehiyon diha sa Region 4A ang Calabarzon or San Pedro Laguna. Aduna sab kitay kaila or ato ang kababata mismo nga naa dinha nagpuyo nga taga Mindanao, taga Kapalong si Noe Razonable. Og sa atong mga silingan dinha sa Kapalong, antabayanan ninyo mga silingan diha sa Kapungagan kay taud-taud akong i-live conversation si Noe Razonable. Maayong gabi sa akong pamilya, si Marijo, si Kai. Okay, mga higala, og aduna kitay update og usa sa atong mga kauban nasa linya. Si Ronda Bet Perez. Ronda Bet, maayong gabi ini mo. Og maayong gabi, Sir Borgot. Ay, maayong gabi. Sir Borgot. Asang location na to, Ronda Bet? It's officially counting po dito sa Island Garden City of Samal. Okay. Nangunguna po si Arman Sanyano sa unofficial results. Kinsay nanguna din ha? Nanguna din ha? Unsa nga posisyon ng gidagana niya locally? Mayor po, mayor. Okay. Sa unsa nga municipality niyan siya? Sa vice mayor po, wala pa pong update kasi nakaano pa po ngayon is mayor lang po. So sa karong pa higayon ha, nagsugod ang canvas din ha, ang nag-unang mayor din na sa Island Garden City of Samal, mao si Ronda Bet. Opo. Padayon, Ronda Bet, padayon. Okay. Thank you, Sir Borgot. Maulang to, Sir. Okay. So, atong padayunon ka ng imuang update din ha sa Island Garden City of Samal. Update lang ko, Sir. Tawag lang ko balik, Sir. Okay. So, okay, mga ikala, okay, mao ka to si Ronda Bet din ha na-assign sa Garden City of Samal. Muraog nagsugod na din ha ang kanbasing karon mga kaigsunan. So, mabalik lamang siya kay para makuha niya ang insakto nga detalye. Watching si Father John Toyko. Watching si Apple Jean, si Marijo, si Kai, si Sandrigel, si Paul Sandrix, si Nanay Elma, si Merelo Estuki, si Romel Estuki. Og panay kita mga kaigsunan og paghatag kaninyo og update atong giantabayanan ang hinay-hinay nga resulta dinhi sa siyudad sa Davao kung aduna na bay pagsugod dinha sa pag canvas sa mga tanang mga buto nga gikan sa different barangays diri sa siyudad sa Davao. Atong nahibaw-an mga kaigsunan nga ang nidagan dinhi sa siyudad sa Davao sa pagka-mayor si Vice Mayor Basti nga nidagan pagka-mayor si Attorney Roy Lopez. O kinsa ganitong isa gani nga nidagan sa pagka-mayor diri sa Davao City? O gang wala gyud kalaban mga kaigsunan dinhi sa siyudad sa Davao mao kadto si Vice Mayor Attorney Melchor Kitain.
Dukhan. Tama ba? Okay. Ang nidagan na din sa siyudad sa Davao, si Vice Mayor Basti Duterte, si Attorney Roy Lopez, o ang isa, maunay ato ang ato sa update. Si Doc Hans Elizalde. So tulo ni sila nga nidagan mga kaigsunan din sa siyudad sa Davao sa pagka-mayor. Og mao gini ang giantabayanan sa ato ang mga kaigsunan nga naa dinhi sa siyudad sa Davao nga ang posible nga mamahimo nga mayor karong kini nga eleksyon 2022. Og tanan niya mga Davao, taga Davao City, na hinay-hinay good sila karon o pag-monitor. Very suspense, no, mga kaigsunan, labi na ang national level. Kay kung atong ma-review ang sitwasyon, matag partido, dili man matawag nga heated, apan siyempre, aduna yun ay mga pamaagi din ha sa pagpangampanya. Kauban na ka na ang mga dirty tricks. Pero kanang tanan, muna'y giingon, bisag unsa pa man kamaayo ang ato ang himuon nga mga propaganda, mga pamaagi, o unsa ba ang atong mga ginatawag nga kwalifikasyon, kanang tanan mga kaigsunan, pinaagi sa eleksyon, ang pagbutar sa katawhan, mao lamang ang ato ang agdon, ang resulta nga gikan sa COMELEC. Good evening sa atong mga kaigsunan nga kanunay nga nagsubaybay sa programang sa RPNDX KT. So mga higala, naa karon ang atong kauban sa linya si Rhonda Ruan. Maayong gabi nimo Rhonda Ruan Abasolo. Asa ang atong location karon? Yes, Sir Roger, no, naa ko diri karon sa sangguniang panglungsod lamang gihapon kay nagsingabot na tong mga kuan, katong mga picos machines, no, gikan sa unang distrito pa lang. Kay lagyo-lagyo man tong sa ikaduhang distrito o ikatulong distrito. Tama, tama. Bawaan nimo kanang Pakibato area, Malayo na. Area, perting lagyo ana. Labi na, no? Dito sa Marilupo na. Yes. Rhonda Ruan, layo kayo na. Napagay mga barangay dito nga perting layo, sudlo nun. Yes, mauna siya, no, Sir Roger, na ato apang ginapaabot karon. Ang iabot karon din, naapa lang sa itong mga gagmay ng mga barangay. Nata din sa barangay 19, nata yung barangay 17, no? Katong sa poblasyon, naa din nangabot na. Kay dool raman ang transportation. Ang dito sa mga hilit nga mga barangay, mga lagyong barangay, such as Pakibato District, ni nga to ang nagbayan sa Davao, wala pa, ginapaabot pa, and it will be escorted, no, sa ito ang mga kasundaluhan, and napunta din mga ballots, mga katong mga picos machines, gikan po sa ikatulong distrito sa ito ang siyudad sa Davao. So mauki ni siya ang kuan, ang sitwasyon taron, and then pag-abot sa mga teachers, ilaha pa itong i-present katong ilahang mga kuan, katong ilahang mga pirmado ng mga documents gikan sa first election officer canvassers, no, ilaha pa itong kuan dito katong first kuan nila sa nagpahigayon kaganina dito sa mga polling precincts, ilaha pa itong papirmahan sa mga magtutudlo aron una dawaton dinhi sa may sangguniang panglungsod ning ato ang siyudad sa Davao. Ako lang ibalik lantaw sa ato ang mga kaigsuonan nga every counting day, kung sigurado na nga murag mudaog na mo naanay mga pillars, no, nga ipaabot ngadto sa ato ang mga pinili nga mga konsehal. Pero most often than not, mga mahitabo ni mga alauna, alas dos sa kadlaon, kay surely kung mahuman ang counting automatic na siya ibutang.
dinatoy butang kay basig tangagon sa iring ato ang banabanaon nga mahuman siya og alas 3 sa kadlawon, automatically musunod niya na ang proclamation sa city level pa lang. So pamurdingan po dron ang atoang mga kandidato sa local post nyo diri sa atoang adakbayan sa Davao. So mao kana siya ang usa sa mga ginabantayan karon dinhi. Ang naa nato makita karon dinhi, Sir Roger, no, is kining mga kuan, kining mga staff sa matag konsehal, labi na tong mga nidagan o katong mga incumbent na mga councilor, mga incumbent Ronda Ruan, yung mga staff nya katong nidagan o pagka-konsehal, no, naa na diha. Tapos sila din hi kay magpa-morningan po sila. mo gusto po sila siguro mo kopya po sa to, sundog po sa to, o kadtong mga watchers nga naa sa mga nagadaiya nga mga politiko o mga party karon kinatipid naman ang mga kuan partido. So ang imong usa ka kuan, usa ka political party, murag halos dadto na nimo tanan gikan sa konsehal, paingon ngadto sa mga senador, paingon ngadto sa congressman, paingon ngadto sa presidente o vice presidente, murag ingon ana mapuno. Pero, na diha ang kanang sanggunian na Ronda Ruan pangtungsod. Ni kuan ta dito niya natron sa gawas kay bawal man ta dito magkuan magdako-dako sa tingog. Bumitaw to kaganina naka-report ta sa national, murag ta nagpungong because naamanggod ta dito sa sulod and we have to respect ang institusyon, no, di man ta si Walden Bilyo nga magpataka lang po dito warawara sa iyahang kwan. Ang tod na persona nang gata na inuon siya, pero kita ito duha mo ta sa tong ginikanan sa mayong pamatasan, kung gusto ta nga mo report nga kinang blow by blow yun, dara pa pa permanente diri ta sa gawas. Tama ka ni mong mga agi sa motorsiklo ug mga sakyanan, wala man kay makadungog diri, pero dito ka sa sulod kinahanglan imong tingog dito kung naka-5 ka kinahanglan dos ra gyud. Kay kulang na lang ihunghong nimo tungod kay balaan mangunang institusyon sa sangguniang panglungsod. Tama ka na. So, murarapod ko na o kongreso, murarapod na o gasinado. So, tama. Dili ka pwede dito magpadakodakong tingog kay isod kayo. Tama, so, yun. Karon, naman tayo rin karon sa gawa. So, ingon ana ang sitwasyon. Makabuylog yung kandina, Ronda Ruan. Magpamurningan, yes. Makabuylog ka? Magpamurningan taron, unya, ang mga balota, gitransport na, no? Paingon na dire. Naiuban ini katunggikan na dito sa mga downtown area, sa mga neighboring places nato, populasyon district, na din na sa distrito, nga dool-dool, sa district 3. No? Ang kanang Buhangin district, Ronda Ruan, nana? Buhangin district? Buhangin district, nana ba'y niabot sa Buhangin district? Wala pa sa Buhangin, kay murag bakuha pag siguro ito siya na human. Like Kabantian. Alas 7 ba yata? Maupon ba? Alas 7 gutob ang pinili ay. Then, pag human sa alas 7, dili man dahil naingon nga, diretso na alsa. Magpahulay pa na, mag-fix pa na ang mga teachers, na panahipuson, no? Kinahanglan nga, inigibiya nila dito sa ilang mga polling precinct, itong mga classroom. Nagipanghimog polling precinct, kinahanglan limpyo na. Limpyo, wala na sila mamalimtan. Kaya basic, mahitabo na po itong nang labay ng mga pinili ay. Nga nabilin dito ang, napay nabilin dito katong pirmahanan, napay nabilin dito nga katong isang pitay. So, it will be time kung paano kining wana kayo, no? Langan na, kalas na sa oras. So, kinahanglan, sure-sure sila, bahalag inay, basta tarunay. At exactly yes, 7 o'clock p.m., sugda na nato ang atuang canvassing diri sa city level. Ang atuang mga peacekeeping force, sana din ni sa atuang sangguniang panglungsod, ni nga atuang adakbayan sa Davao aron ilahasab, nga isecure ang area. Kay sama sa kong gingon, wala tayo nakita nga figure kaganina din ha sa mga nagkadaiyang polling percent. It is the first time na makadungog ta o tagpila ang Labaw, tagpila ka gatos, tagpila ka libo nga boto ang maangkon sa atuang mga pinili ng mga opisyal, pati sa national level, to the president, vice president, senators, congressman, councilors, diri sa ato ang pinili ay sa dakbayan sa Davao. So kana ang ato ang mahipos ng mga katikaran, balitag informasyon para sa ato ang ipahigayon ng coverage sa ato ang 2022 national and local elections, coverage sa DXKT, ang Radyo Ronda. Okay, daghang salamat nimo Ronda Ruan og sa tanan natong mga kaubanan din ha. Ayaw ninyo kalimtig yun ang pagpanihapon, no?
Og mubalik lamang kita human ni aning pahinumdum. RPN DXKT Radyo Ronda Election Coverage 2022 is brought to you by OCS ARS Electrical and Mechanical Services, Ms. Nora Fe Serra Lanorias, Nutrisen Corporation. Kakapost lang ni Doc Green Official. Alam mo, space, space ba na green face mask is better than blue? Question mark, exclamation. Green equals sign dahon. Dahon equals sign kalikasan. Therefore, mask plus sign, green equals sign, nature protected, letter U. Huwag paloko, mag-fact-check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Blue plus sign, yellow divided sign by rainbow equals sign. RPN DXKT 1071 sa dial sa inyong mga radyo. Ano na kita yung mga 21 minutos ang milabay sa Ala City. O karon nga mga takna, mga kaigsunan, aduna kitay usa ka guest nga gikan sa Region 4A. O naa din na siya nag-base sa San Pedro, Laguna, mga kaigsunan. O kaning Region 4A, dako-dako kini nga area o ang total registered votes din na mudangat kini from 2 to 3 million registered votes, mga kaigsunan. Og ato kining pasudlon ang atong amigo, very close friend, family close friend nga si Noe Razonable. Og atong pasudlon si Noe para makuha natong update. Jen, kaniyo kani nga number. Oh, then sulti lang ko kung naa na siya sa linya kay para kita dinhi nga taga Davao City o uban niya kasikbit sa Region 11 niya probinsya, makakuha kita og update gikan sa national level kung unsa ang nang kung nagsugod ba ang ilang kanbas ngadto sa ilang lugar o mapangutana na to kung unsa ang katikaran o matawag ba nga medyo nilamang sa dagan sa eleksyon. Watching si Chongoy Latoy, si Toy, o si Bro Dindo Bulawan. O mga around 8 o'clock mga kaigsunan, ato usab nga mahatagan o kahigayunan ang Secretary General nga si Sir Aid Caballo. Madunggan na to ang iyahang paghatag o situationer dinha sa area sa barn. Okay mga kaigsunan, mga kaigalaan, dinhi sa special coverage election 2022 atong madunggan ang usa ka information na gikan sa Region 4A nga ato ang kababata o ato ang very close friend nga si Noe Razonable nga ako usab ning kabarangay diha sa Kapungagan. Mayong gabi ni mo, Rap Noe Razonable. Live ta karon dinhi sa RPN DX Kitty Davao og daghan ang naminaw sa tibuok Region 11 o pipila ka probinsya o pipila ka rehiyon nga moabot ang signal sa ato ang DXKT 1071 kHz. O madunggan kini live din sa YouTube o sa tuwang Twitter o FB page sa social media accounts ng RPN. O makita usab ang atuang program din sa atuang FB wall. Mayang gabi ni mo, Rap Noe Razonable. Oo. Mayang gabi usab sa kaninyong tanan, Rap. Labi na sa imong programa nga nindot sa kayo paminawang karong gabi una na nag-monitor na ito sa atuang episode. O gilabihan po sa imong mga kauban diha o sa Hukage sa taga Kapungagan nga diin sa atuang baryo nga atuang gikanan. Mayang gabi usab sa atuang mga silingan o sa atuang mga
kahigalaan. Nagpasalamat po kong ako sa usa kong imong napili nga diuban sa imong programa karong gabi o narap. Oo, importante yung drop, no? Kay munay gingon niya ang atong pinagsamaan sama sa usa ka igsoon. Siyempre, kita gay kanabang wala tay pilion kung gikinanglan niya makahatag o gamay nga support sa ato ang ginahimo karon, at least dili na to, dili ta mag-alanganin sa pag contact. Mas nindot man gud nga adunay gitawag nga participation ang atong mga suod sa atong kinabuhi. Og labi na ikaw, no? Og imong gi-mention nga ang ato ang grupo nga Hokage. Pero Rap, okay ba ang signal sa RPN din na? Okay? So far naman. Okay. Karong gabi una, medyo loud ang clear man ang ibuhang dating diri sa KUA. Na ako diri sa San Pedro, Laguna, nakasakop sa Region 4A sa Metro Manila. Karong gabi una. Okay, ang Region 4A ba, Rap? Moni ang Calabarzon, unya ang part sa Calabarzon, moni ang San Pedro, Laguna. Tama ba ko? Tama ba? Oga ang expected na total registered voters din na nasa 2 to 3 million. Oo. Dako-dako ng ining lugar rapod sa San Pedro, Laguna. So far ang kahintang diri karon. Ang kahintang diri karon sa election, hapsay man, hapsay. Mayo, may mayo. Oo, wala makoy kagubot kay aduna man poy nagbantay, nagdumala sa ato ang mga pulis. So kontra labon man siya. Katunayan nga kanihang buktag sayo ko kun ni boto mga 645 ni boto ko sa buntag para sayo kayo. Makapanguway og sayo sayo. So mayo. Hantod karon ta, katayo na kun ito ang siguro nila ko mo ko taw-taw ni sili ko gani ha. So naman sugod, wala may kuan, wala may nahitabo, wala man kay napansin nga medyo na samok, wala. Controllable siya ang ato ang sitwasyon diri karon sa butuhan sa San Pedro, Laguna. Ang imong lugar karon, Rap, naa ka location nimo sa San Pedro, Laguna. So far wala may mga insidente nga dili maayo nga nakahatag og samok. So sa imong obserbasyon karong mga takna, Rap, aduna na bay pagsugod diha pagkanbas o aduna na bay mga resulta sa national level? Sa national level lang. Wala pa. Wala pa so far kasi ang ako ang nasubaybayan sa ano sa umili nga kung pag-abot sa oras nga nanay nakapila dito pag-abot sa kato, kung nanay nakapila dito na kato, kinahanglan nga autonomous siya. Siya ko ito butang para most probably niyan ang provider something niya. Siguro mas Siguro masugdan din no ang pagkas og votes base mga around 8 o'clock sa karong gabi. So at least sa imong observation din ha, nadunggan kini karon sa dinhi sa Davao City o sa Tibuok Region 11 o labi na ang atong mga kababayan nga nasa kapungagan. Hinautunta nga si Brad Jan Lungan na minaw karon, madunggan niya pod ang imong tingog og paghatag og mga updates din ha sa imuhang lugar sa San Pedro, Laguna. Oo. Salamat, salamat po sa ato ang mga kanayo, no, sa ato ang kababari nga namino po sa imong programa na ubay-ubay na sa na naminaw gumikan nga very informative sumakod ang imuhang programa. So kami anytime rap na rap man atong tawag ang uban na itong iksoon na tingala po sa Rap. Ang ato ang Rap mo na pagkinawagay na ito sa kanya ito pagpanawagay. Sama na sa iksoon, Rap. Dili na ingon niya murag si Estrada ba, Irap. Kining ato ang inigsoon na sangod, Rap. Oo.
Wala lang sila kasabot ni ana, pero mao ka na ang ato ang pagtinagdanay nga sama sa igsoon. So, Rap, daghang salamat nimo og maayong gabi. Salamat sa paghatag nimo og impormasyon kabahin sa sitwasyon din ha sa imuhang lugar sa San Pedro, Laguna. Og paki-regard sa lang din ha sa imuhang pamilya. Og aduna kay gusto nga ipaabot sa atong mga kasilinginan diha sa Kapungagan og sa Kapalong. Go ahead, Rap. Ako, sige. Dagan pong salamat, Rap, sa higayon po sa imuhang pagtawag sa ako, ha. Unang-una sa pangamusta na to, o sa imuhang programa o kauban ni mo diya sa imong istasyon. Yes. Inautotan na nata sa maayong kahintang nga atong eleksyon, magpadayon nga hapsay nga walay kasamog. O gato ang mga silingan usap, na inautotan at mas maayos o gatong eleksyon, hapsay san, samasan sa diri sa mong sitwasyon sa pagkakaroon. May gabi kanilang kanan, Rap. May gabi. Okay, dagan salamat din mo. Ako ang murag igsoon si Noe Razonable. Mao kato mga higala, usa sa atong pinaka-close sa ato ang kinabuhi sa mura na to ni siya og ako usab giisip ko nila sa ilang pamilya, giisip sab ko nila nga sama sa ilang igsoon. Og gitagaan na to gigayon, at least man lang madunggan sa atong mga kababayan labi na diha sa Kapungagan ang atong igsoon nga tuana na ni Muyo sa San Pedro, Laguna. Og maayo ang dagan ni Parinoy og ang ihang mga anak usab graduate na og nanabaho na usab, usa ka registered na nurse og usa ka medtech license. Balik lamang kita human ani pahinumdum. Philippines Network, Radyo Ronda, DXKT Davao, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Atong oras, alas 7:32 sa gabi. RPN DXKT 1071 sa dial sa inyong mga radyo. Mga higala, padayon kita og aduna kita'y kauban nga naaron sa gawas. Ang naaron sa linya. Okay, padayon kita mga kaigsunan o sa atong mga kaubanan nga naaron din na sa gawas, ayaw yun ninyo kalimti nga masudlan ang atong tiyan. Lisod kayo nga maglihok kita o nga maghimog report, no? Nga way sulod ang ato ang tiyan kay base o nga mahanginan ka na mga kaigsunan. Pagkuan lang mo din ha, pag hinay-hinay o padaplin o naay daghan niya mga pagkaon din ha, na hala, ayaw dyan na kalimti ninyo mga kaubanan ako sa buhat. O karon mga higayon na takna mga kaigsunan, ang uban na mga polling present na human naman sila o kining sirado na ang ilang presinto. Unya nagaprepare na sila nga dalahon kana ngadto sa ilang local municipality o sa city o pagkahuman adto na sa probinsya and then adto sa national level ang maong final nga result para madeklarar na kung kinsa ang midaog gikan sa national level hantud sa local level. So posible ang kining mga nasa LGO sa mga municipality base og tungod kay paspas ang counting karon og ang mahitabo niya na sa matag munisipyo kung pila ka barangay o pila ka presinto mas madali na lang ang pag total niya na mga higala. So dili maabtan og buntag ang uban mga kadlawon sumala sa gisulti ni Ronda Ruan nga posible nga adunay na madeklara usa mag hayag ang kabuntagon. So automatic nga kini usab ma-proclaim tungod kay naara din ha ang ato ang mga COMELEC officers
o asun nga adunay resulta ng final ang pwedeng madeklara ngani sa siyudad sa Davao mao kini ang mauna nga mga konsihalis. Watching si James Quintayo, si Bro Danny Curias. So, mga kaigsunan, mga tig-subaybay sa RPNDXKT, sa ito ang special coverage election 2022. Nasayod kami nga naghinam-hinam na kita sa mga resulta, labi na sa national level. Og, mo nagingon niya ang tabayanan ninyo nga ang tanan niya mga station karon nga naghimo og live coverage, magpadayon kana sila sa paghatag og mga impormasyon labi na dinhi sa amo ang DXKT 1071 kHz. Okay rap, nato siya'y kanang gitawag nato nga ano na save to siya ang atong conversation. Ako tong i-forward sa imo ugma. Og padayon kita mga kaigsunan og ang uban nato nga mga kaigsunan karon nga naa dinhi sa siyudad sa Davao naghinam-hinam na usab nga madunggan ang resulta gikan sa ato ang mga konsihales sa 1st district, 2nd district og sa 3rd district. Og labi na ang resulta sa pagka-mayor. Kaya nga to ang busy mayor nga dini sa siyudad sa Davao City, wala may laing kalaban. Ang ato ang vice mayor nga ni Dagan mao na si Attorney Michael Attorney Melchor Kitain. Napakaswerte nga kandidato mga kaigsunan. Og swerte gyud tungod kay bihira lamang ang usa ka kandidato nga first time nga mudagan sa usa ka posisyon nga walay kalaban. So may aduna pa kini dako nga mga chances in the future, no, kini si Attorney Melchor Kitain. Maayong gabi usab sa ato ang mga kaila nga naa din ha sa 3rd district sa Marilog. Labi na si Dato Lambak o si Dato Mandahay. O hinautunta nga maayo ang dagan sa pagbutar sa atong mga kaigsunan nga lumad nga adunay maayo nga mo-assess, muna gitawag nga assistor. Kung unsa ang ilang isulti, hinaut ang assistor usab mohimo og mag gitawag nga ngadtos baluta mao poy ilahang ibutang ngadto, kumbaga pa mao ilahang sidan, no. So salamat sa atong mga buutan nga assistor nga diin mao'y nag-assist sa atong mga kaigsunan nga lumad para makabutar og mapaabot ang ilahang mga choices na mga kandidato. Watching ako mga kaubanan usab sa buhat. Sila ni TC, sila ni Inday Mina. Pero ang uban niya mga polling present nga natap na nahumana kini og pagbutar, naka-prepare na sila. Hinay-hinay na nga ni adto na sa ato ang city board canvassing para nag-prepare para sa formal nga counting mga higala para matutal na kini kung pila na ang magiging resulta sa matag district diri sa siyudad sa Davao. Kung pila ang total cast votes sa konsihal o sa vice mayor, wala may kalaban, labi na din na sa pagka-mayor. Tungod kay tulukin ni ang nidagan mga kaigsuna, no. So ang matag supporter karong mga higayuna, nagahinam-hinam na gyud sila kung pila kabuto ang
nakuha sa matag kandidato labi na dinhi sa siyudad sa Davao nga ni Dagan pagka mayor. Sa national level usab mga kaigsunan, grabe sab ang paghinam-hinam sa tanan nya mga supporters sa matag kandidato gikan sa presidential, vice o sa mga senatorial. Og sa last hour mga kaigsunan, grabe ang ginatawag nga strategy sa pagpangampanya. Og munay giingon niya kung kinsay maayo sa propaganda nga diin mutuo ang mga tao o ang uban usab nga nagapaminaw sa panahon, apan aduna na sila ginatawag nga mga decision. Kumbaga pa, kung unsa ang ilahang gibarugan, mao na gyud na dili madiktahan, no? So mao gyud na ang pinakaimportante mga kaigsunan nga kita adunay mga insaktong gibarugan. Pero sa mga national level, base og aduna nay update unya dinhi sa atoang siyudad sa Davao kung kinsa ang naguna sa national level labi na sa pagka presidente o vice president mga higala. Og mahibaw-an nato na unya. Siguro after an hour before ang mahuman ang 9 o'clock at least ang atong programa nga special coverage election 2022 adunay na mapaabot kaninyo kung unsa ang mga initial partial result sa ato ang election. Og balikan nato ang mga panghitabo o atong mga obserbasyon ganina sa adlawan pa mga kaigsunan o pabalik-labalik lamang ng mga problema nga adunay gamay nga pagkapalpak sa BCM kung adunay mga pangalan nga wala diha sa iyahang dating presinto, siguro adunalay mga ginatawag na tong clerical error. Pero kanang tanan, matagaan gihapon og solusyon. O makabutar gihapon kita. Watching akong silingan si Engineer Raul Ritiza. Maing gabihin ni mo pare o kay Marie Lobe. O niyang tataod mga higala, aduna na po kita i-update niya gikan sa sangguniang panglungsod o base o magsugod na ang kanbasing para adunay mapaabot kaninyo ng mga tigpaminaw lalo na din sa siyudad sa Davao kung unsa ang initial partial result. Mga higala, atong madunggan ang usa na to ka informant o usa na to ka kahigala nga naaron sa Maguindanao. Og kani ato siyang mahinabi live dinhi sa ato ang special coverage election 2022 RPN DX KT. Atong madunggan kung unsa ang mga katikaran o unsa ang mga panghitabo, aside sa mga information kanina nga atong nadunggan yung mga insidente nga nahitabo din ha sa Maguindanao o sa Cotabato. O adunay mga pipila ka munisipyo nga iyang ipaabot kung kani kung unsa ba ang dagan o nagpadayon pa ba karon
hantod karong mga orasa ang gitawag nga pagbutuhay. Balik lamang kita, humanayaring pahinom dito. Pinag-uusapan, 0.41 seconds ago, mula kay at Jello, 123. Imahe ng isang patron, lumuha ng chocolate, exclamation, exclamation. At yung chocolate, naging mukha ni Mayor. Huwag paloko, mag-fact-check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Hashtag Miracle Mayor number 4, all caps, alalan. Nagbabagang COVID tweet mula kay IP address 129-451-219. Ang totoong gamot sa COVID-19 ay all caps. Pinakulo ang soda na may itlog ng bulag na itik. Tag friend, tag friend, tag friend. Huwag paloko, mag-fact-check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Photo upload ng itik. May shade sa mata. 12 likes, 13, 14, 15, 16, 17. RPN DXKT, 1071 sa dial sa inyong mga radyo. Atong oras mga higala, adunay 46 minutos ang milabay sa Ala City. O gapadayon kita sa paghisgot o paghatag o update. Labi na karong mga takna ang mga kaigsunan, cut off na sa pagbutar gikan sa Ala City. Pero kung adunay gi-considered ang ato ang principal sa eskwelahan, basta lamang nga masulod sa compound ang usa ka butante. Pero kung dili siya makasulod before 7 o'clock or on punto 7 o'clock, okay lang, dili siya makasulod. O ang opinion or statement sa ito ang mga principal sa matag eskwelahan, dili na siya pwede makabutar. So sa kadtong mga kaigsoonan na itong wala nakahabol sa oras, munay giingon niya, sayang ang inyong pagpangampanya o magpili punta sa inyong mga kandidato nga gusto nga inyong pagapilion nga mamahimong elected official sa atong nasod. Munay giingon niya, better luck next time na lang. So, dito na punta mag elect another 6 years kung sa national o local mga kaigsoonan. Mao na gingon mga higala nga unsaon man ato, sobra ang atong pagpangampanya, nangisog ta sa Facebook, sa social media, drawing of kanang mga nganong nagustuhan nato ang atong mga kandidato, unsay ato ang nakita, magiging sayang lana tungod kay wala takabutar. So manay giingon niya, sa sobra na itong express sa ito ang gustong mahitabo sa itong pag-suportuhan ng mga kandidato, nahulog ka niya sa wala. Tungod kay, nasayang tungod kay wala kita naka-appeal sa maong pinaka-memorable o history na pag-butar mga kaigsunan. Basta panahon sa eleksyon, gikinanglan yun na ito ang pag-participate sa matag-usa. Muna, sa akong naobserbahan, mga kaigsoonan, kaninga eleksyon ang murag halos yata nagpartisipar. Tungod kay halos ang tanang Pilipino aduna may cellphone. So sa matag-adlaw, nagkalailahing nga mga informasyon ang mabasahan, makit-an niya mga issues nga naa din ha niya send o gi-post din na sa social media. Gani, kung atong balikan ang panahon sa campaign period, grabe gyud ang paglinabayay og mga
itawag na to nga isyo, bupos ka, adunay mga tubag nga usahay, maogyo na ang mga pamaagi, estratehiya, panahon sa campaign period. Manay giingon niya, aduna may nga suko, o aduna po'y nga lipay, bahay niya na, kanang tanan, part lang kana sa camping period. O bahin sa atong mga candidate, wala may dapat masuko o dili dapat pud nga ibutang sa ilang hunahuna o aduna may mga gipanglabay nga mga issues nga sa ilang paminaw, hinumduman nato nga ang sistema dinhi sa eleksyon or panahon sa campaign period dinhi sa atong nasod Pilipinas. Dili gyud na maiwasan kanang ginatawag nga dirty tricks, no? Kauban ka na mga estratehiya, kauban ka ng mga black propaganda, no? O kung kinsay mo tuo o kinsay kanang gitawag na to nga nakasabot, okay lang, kay baliwala lang na. Pero katong mga tao nga nagtuo nga mao ka na ang isyo bisag dili tinuod, na wala gyud tay mahimo ni ana tungod kay pildig yung kadeha sa ginatawag nato nga considered as black propaganda and dirty tricks. Kay mao na siya yung mga kauban sa panahon sa campaign period gikinhanglan niya magiging pugi ang usa ka kandidato, dili pwede nga magpakahilom. So gikinhanglan gyud nga mutrug ni siya og mga isyu. Kay kung atong sabton ang social media, wala na kay igong chance din na sa pagpasabot. Wala na'y labi na maunhan ka, kapoy na magpasabot ngadto sa mga katawhan niya nakabasa sa mga issues. So, ang pwede lang ahimuon din ha, magpakita po ka sa imuhang mga pamaagi usab nga maka-advance ka sa imuhang pamulitika o pangpangampanya. Okay mga higala, atong mahinabi ang usa na to ka very close o atong kaila o kauban sa negosyo ang usa sa atong igsuon nga naagikan din ha sa Maguindanao. Brother, maayong gabi ini mo si Engineer Faisal. Maayong gabi ini mo Engineer Faisal. Live ta karon din sa special coverage Election 2022 sa RPNDXKT Davao. O aduna lamang kita yung mga gusto nga ipangutana para usab ang atong mga kaigsunan din sa Rehiyon 11 o sa uban na mga lugar sa Pilipinas, makahibalo kung unsa mga katikaran din ha sa imuhang lugar, Engineer. O usa kita magsugod sa atong mga pangutana, Engineer. Imong ipaabot nga to sa imong mga kababayan din sa Maguindanao, i-greet nimo sila o imong ipahibalo nga ikaw ang naaron live sa kahanginan sa RPNDXKT. Mayong gabi nimo, Engineer. Mayong gabi, sir. Assalamu alaikum. Salam. Na, kumusta man din ha? Okay ba ang atong signal? Medyo chatty-chatty, galing ako sa Dato Saudi all the way to Cotabato City para makakuha tayo ng pinaka-latest update regarding sa 2022 election, local election at saka national. Oh, salamat po na, salamat Engineer Faisal na gitagaan minimo og higayon kay bihira lamang good ang sama nimo nga mo participate og maghatag og mga impormasyon. Sa bagay, kung atong sabton karong panahuna, human namang yun ang eleksyon kay up to 7 o'clock man lang yun. Dina ba sa imong inyong lugar diya sa Maguindanao? Unsa yun ang mga katikaran? Hantod ba karong orasa? Aduna pa ba'y nagpadayon sa pagbutar? Engineer? As of this time, sir, ang lahat ng mga polling precinct, hindi pa sila nakatransport. Nung pag-alis ko, hindi pa sila nakatransport ng kanika nilang mga ballot boxes.
dadalhin sa election officers kung saan may counting. Pero so far, medyo maganda naman ang takbo ng ano, takbo ng election. Nagkaroon ng mga konting commotion saka may mga konting ano, pero tuloy rin ang natuloy rin ang tuloy ang eleksyon. Tuloy gihapon ang maong mga tuloy ang eleksyon o tuloy gihapon ang pagbutar sa atong mga kaigsoonan din na. So far ba din ha, engineer, diha sa imong location karon, pila ka munisipyo ang imong yung alam mo ba na medyo tapos na sila at handa ng i-transport yung mga ballot boxes papunta ba sa tinatawag natin diyan sa Cotabato City as a center or kung itong Maguindanao, saan ba kaya dadalhin yung mga ballot boxes doon sa province or galing sa barangay dadalhin muna sa municipality? Munisipyo. Ah, munisipyo. So, ang ano, ang covered po natin kanina, mula Dato Piang, Dato Salibo, Dato Saudi, at saka Dato Unsay. So, magkakatabing munisipyo lang yan. So, bawat ano, bawat mga munisipyo diyan, may kanya-kanya mga barangay, nandun ang polling precinct. So, malamang, itatransport na nila papunta sa ano sa munisipyo. Kani-kanilang mga munisipyo. Oo. At saka doon magkakaroon ng counting. Oh, mag-umpisa ang pag-cast ng votes. Opo. Oh. Oh. Pero sa observation mo engineer regarding dito sa national level, observation Opo. Mo lang ha, observation mo lang. Posible ba nga sa national level kinsay posibleng mag-lead sa imuhang sinasabi mong mga municipality, yung apat na municipality. Like for example, sa president, sa vice president, ang posibleng, based on your observation lang, kasi wala pa naman talagang partial and initial cast of votes. Base po sa na-obserbahan natin, pati yung mga tao natin na pinapamonitor natin, pero unofficial pa po ito, unofficial pa po ito. So, overwhelming yata ang ano, overwhelming yata yung pink na ano, na si Ma'am Lenny po. Mm-hmm. So, yun ang observation mo dyan sa lugar ninyo, okay. Sa Maguindanao. Opo, opo. Oo. Sa Maguindanao po, sa may mga apat na munisipyo po. Yung sa apat na munisipyo. Oo. Actually, Opo. Wala pa namang formal na pag-initial cast sa boto din ha, di ba? So, kanisya, ang atong, itong mga pinag-uusapan natin, based only on the observation, yung bang mga... Yung bang, po sa observation po. Oo. Yung bang mga haka-haka ng mga tao ba? Alam mo naman, bago talaga mag... punta sa loob ng presinto, ng kanya-kanyang presinto, siyempre, mayroong mga dyan sa labas talaga magkakaroon man yan ng mga usap-usapan. So, yun ang mga posible na hindi maiwasan, lalo na sa far-flung na area, like dyan sa Maguindanao, hindi maiwasan yan yung bang magkumpul-kumpul sa isang lugar na mag-usap-usap, kung sino talaga ang kanilang mga napupusuan, no? Apo. According sa tao natin, accordingly, ang medyo mainit lang na ayaw i-disclose ng kani-kanilang mga supporters yung sa Governor Leber at saka sa Mayor. Oo. Pero pagdating sa national, parang hayagan nilang sinasabi na ito na. Lenny for president. Ah. Yun ang observation. Pero ang official pa po, ayaw ko kasi mag-disclose na ganito. Dahil siyempre, ang ano dito, yung kung ano ang ano. Resulta. Yung tamang result talaga. Yung tamang result. So at least... Pero lagi kong sinasabi na ang official pa po ito, sir. Ah, yes. Unofficial yan. Kumbaga,
Ang ating pinag-uusapan is based only on an observation dahil yun nga ang explanation ko before sa present na magbutar ang isang butante, nandyan yan sa labas eh. Hindi man yan magdirekta kagad sa loob, di ba? So, meron tayong mga kaibigan na base din sa kanilang mga nakuhang istorya-istorya, yun ang mga lumalabas. Parang majority, yun ang lumalabas. Pero, tama ka, we considered as hindi pa official. Apo. Tama ba? Oh, so, kumusta naman dyan sa Cotabato, Engineer? Po? Dyan sa Cotabato City. Ano pong tanong niyo? Kumusta naman dyan sa Cotabato City, Engineer? Yung bang, meron bang mga pangyayari na hindi na inaasahan, na may mga kunting kaguluhan ba? Na yun naman ay naaayos din. Katulad din yan sa mga pangyayari na narinig namin dito mula kahapon at itong araw na to, na mayroong mga insidente dyan na nangyayari. Kagaya rin po ng ibang ano, mayroong mga commotion pero hindi rin naman itong nagkakaroon ng patayan. Oo. At least sa kumbaga pa away lamang sa politika or sobrang saka yung mga ganyan supporter. Mga supporters nagkakaroon ng suntukan. Talaga hindi naman maiwasan niyan na Engineer, no? Siyempre, bawat kandidato meron talaga yan yung mga diehard supporter. At hindi naman ibig sabihin na gusto nilang manggulo. Pero yun nga, nagkakataon lang na panahon ng ganitong sitwasyon, talagang mainit. Mainit talaga. So, opo. Tama yun na merong mga pangyayari na hindi lang maiwasan. Dahil sa sobrang init ng ulo na hindi pwedeng malamangan. Pero sa tingin ko at yung sa sinasabi mo, maganda naman ang nagiging resulta dahil napasipay at tuloy ang ating eleksyon dyan. Yun ba, Engineer? At saka, mayroon lang akong follow-up sa national. Oh. Malakas pa rin ang SARA dito sa Maguindanao. Mabuti kung ganun. So, may posibilidad na dyan. Malakas. Oo. Dyan sa lugar ninyo sa Maguindanao, it might be nga ang posible na lalabas dyan. Ito is considered as an official na wala pa naman ang formal na pag-counting dyan base sa mga istorya ng ibang mga butante, malakas talaga ang Lini Sara dyan. Lini Sara at saka kung ang butante ay Bongo Marcos, Sara pa rin ang Vice President. Vice nila. President. So, maraming salamat kung gano'n naman ang nagiging takbo at support ng mga taga Maguindanaoan dito sa aming mahal na mayor ng Davao City kay Mayor Inday Sara as tumakbo ng pagka vice presidente ng Pilipinas. No? At Engineer, maraming salamat sa mga impormasyon at ngayon marami ang nakakarinig sa iyong mga sinasabi. At least meron tayong pinag-uusapan na ito ay initial and partial na situation. Mahigala mo tong atong usa ka very close nya kauban nato sa tuang trabaho og usa siya ka contractor niya nang lugar ha mga kaigsunan og nagpasalamat kita kay Engineer Faisal sa paghatag niya og mga impormasyon nga diin gihulatan usab sa atong mga kaigsunan labi na dinhi sa Davao City nga madunggan usab nga ang atong mahal nga mayor usa sa nag-lead sa pagka-vice presidente ni anang lugar nga upat ka munisipyo sa Maguindanao. Balik lamang ta human ning pahinungdan.
Philippines Network, Radyo Ronda, DXKT Davao. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Atong oras, alas 8:05 sa gabi. RPN DXKT 1071 sa dial sa inyong mga radyo. O, balik kita mga kaigsunan. Padayon kita sa paghatag o update. O, hinautunta nga ang gihatag nga update sa atong igsuon nga naa nag-base karon sa Maguindanao. Dili pa kadto siya ginatawag nga opisyal. Usa lamang kadto ka obserbasyon kay siyempre bisag dinhi sa atong lugar o bisag asa nga lugar sa Pilipinas panahon sa eleksyon, basta ang atong mga kaigsunan nga naa pa dinha sa gawas sa voting precinct, sa polling precinct, aduna gyud nay chance karang ginatawag na to pag himo o kanya-kanyang mga istorya. Oh, nadili yung gyud na siya may likaya, no? O siyempre, base sa mga istorya o istorya, mao ka na ang nigawas. So considered ka na lamang observation o dili pa ka na siya final. Mga higala, ania karon sa atong linya si Ronda J. Santi. May gabi ni mo, Ronda J. Santi. Ronda Richard, balik ka dito sa Tangguniya nga Panglungsod na Saskaroon. Okay, mayo. Mayo. Canvassing, dito sa Tangguniya nga Panglungsod niya. Fully secured na ning maong lugar. Dagana ang nagbantay. Pero ang mga media, dilahi. Nag-i-position din na, Ronda. Mga media. Sa third floor. Mo ba? Sa third floor? Na-i-media area. Dito na mag-cover ang tanang mga media. Pero sa akong nakita, dito sa ground floor, doon na pipila ka mga ballot boxes ang may abot din he. Mm-hmm. So ka na nga ballot boxes, ilang ko ba na og mga SD cards o katong mga kuha nila? Katong kauban na to ng SD cards o katong receipt of result? Yes. Ka na mga report nila. Tama rin sa ilang nahimong election kay katong kuan, katong mga piningi ang mga BCM, katong mga balota, usahong naman to siya, lahi to siya og area nga pagkadaan. Malamang triga po sa Sangguniang nga Panglungsod, pero ang una lang nakita nato diri ang mga balot sa kininiyang nga mga kuan, mga box, mga balot box nga. Kanang mga balot box. Pa sa 13. Oo. 13 pa kabuk ang naa din he. Pila ka buk ka Ronda J? Pila ka buk ang niabot din ha? 13 pa lang. 13 pa lang kay 13 sa trans. 13%. Kung man dito, naapa siguro pag lakaw na ako. Naapay more or less 50, naay tag 50 ka mga naka-line up pa na muboto pa dito sa mga polling precinct nila. So, paibay yun. Kaya ang total nilang registered voters to, more or less nasa 8,500. Asa na siya ang eskwila na Ronda J? Dito sa may Aguinaldo? Daniel Aguinaldo? Emilio Aguinaldo. Daniel Aguinaldo National High School. Diya sa Bangkal. Daniel Aguinaldo. National High School. So dire sa SP. Ubay-ubay. Preparado na ang Commission on Election. Nagilan po nato ma-interview kay naa sila sa ubos nga bahin. Kunya nakaandam na sila para sa transmittal. Kay ang mahitabo diyan ni kanang mga result SP card. Imuon nila ang transmittal, dito pa lang silang tagsa-tagsa ka mga polling cases. Ilan ang i-transmit, padulong diri sa canvassing. Kunya, pagkahuman nila o ga-transmit ana, ang katong mga SD card o katong ilang report, tama rin sa ilang mga election dito, sa ilang tagsa-tagsa ka mga polling places, dalawang na nila diri gamit ng mga ballot box. So kanang SD card support na lang na dito sa lang transmittal nga gihimo. Pero before pa sila ni Ari Dre, na transmit na nila. So ang mahitabo niya na Ronda J, ang mahitabo niya na before din na sa
kining board canvassing dinha sa Sangguniang Panglungsod na transmit na gikan dito sa polling precinct ang gitawag nga SD card. Oo. Then pag kaya ang BCM naa man dito ang SD card. Oo. Na dito ang SD card. Support lang tong SD card kung mag-coincide ba o sakto ba ang resulta sa kininiang kuan BCM. Oo. Kaya ang BCM pagpasla ka tong kuan, pagpasla ka tong mga baluta mukaunt to siya. Mukaunt mamputo. Kung pila ka baluta na ang gikaunt sa box o vote counting machine. And then katong mga na-record dito ng mga boto dito to siya ma-save sa SD card. Sa SD card. So katong SD card, sila tong i-transmit na. Sila yung mga gadget nila ang gamiton para ma-transmit nila diri sa Board of Canvassers diri sa may kan sa may Sangguniang Panglungsod. So Ronda J, ang atong Ronda J. Ang ang pangutana na ko din ha, ang mahitabo ni ani gikan sa polling precinct katong SD card naka-program naman to dito ang tanan niya mga nagbutar kung pila ka buok. So pag abot ana dito sa Sanggunian sa Board of Canvassing mang resulta ni ana sa usa ka presinto naana na siya total dito sa mare sa number of na kabutar. Correct, correct. Correct number. So ang mahitabo din ha, usa pa pagkabutan na dito sa mga ballot boxes o katong naadito ang report nila o ang SD card na sila'y naka-advance na nga transmittal sa result sa gyapon sa election sa ilang atag-tag sa mga polling places. So may tabo niya na Ronda J, mura na na siya o kanag mag-print out na lang dia sa Board of Canvassing the summary of all votes sa matag presinto nagikan sa matag barangay. Muna na siya. Correct, correct. So ang correct, ang tama ba ko Ronda J nga ang basahon gihapon din ha. Mura ba og katong pag summarize na lang sa pag-receive sa tanang mga boto gikan sa presinto. Si summarize na nga gikan din ha sa tanang sa presinto. Mga polling places, yes. Polling precinct. Dito na siya ikuan. Dito na siya pasahon na ang kuan. So mugawas na dito ang total casting votes. Na submit ha. Mugawas na evidential na siya o proof na lang ni siya nga mao gini magtali pa ang resulta dito sa kuan sa pag-transmit sa mga different polling places o sa ilang gi-submit diri nga mga SD cards o documents kung mag-coincide ba tama ba. Tama na siya. Panahon nga doon yung mga reklamo o mamuning report din sa Daniel R. Aguinaldo National High School na ay photo si ang aning kuan politikong 3,000 votes o niya ang tapikas is 2,000 votes. Panahon po dito sa resulta at sa kanyang transmittal o kanyang dokumento SD cards ng ilang gisabitere kung naman yung magreklamo o tama man. Tama man, nag-coincide man, pareho man sila o resulta. So ang mahitabo niya ni Ronda J, final gihapon result niya gikan sa polling precinct. Kana lang, mahimo siyang final and partial result kung aduna pa yung mga polling precinct nga wala pa nakaabot din ha sa siya final, partial partial and partial official. Partial official. Partial official. So magiging final lamang na siya kung tanan niya mga presinto sa usa ka distrito moabot na din ha. So abutan na dire ihapon na kunya ang resulta na kay ang actually ang PPCRB naana po na sila yung mga resulta nining mga panahon na. Naana na kay abilo ka daghang kayo ng mga volunteers ang Parish Pastoral Council for real kompleto na sila og mga resulta before pa man sa Commission on Election. Man galing dili pwede dili nga mag-declare ang ilang result RB og official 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 ginapermi ang PPCRB. Pero ang ilang ang resulta dili mag official ang COMELEC. So ang ilang resulta ni Ana Ronda J, di gyud ingon niya maglayo gyud sa final result sa kining COMELEC. Gamay lang yun na siya ang diferensya, no?
Partial pa ni siya. Pakabuti, partial pa ni partial siya. Lang yapon. Kaya i-transmit na po nila ni Dere sa Davao City, Padung. I-transmit na po nila dito sa Central Comelec Saks, sa Manila. So, kaning Davao City, kaning Ronda J, kaning right. Davao City, di na ni siya moagi o region? Kay where belong to ano region 11 province of Davao del Sur sa ako nga pagkabalo after ani nga kuan pag transmit canvas, sa mga pooling places kani sila i-transmit na po nila ni at siguro malamang ang katong ubang mga kuan ang ubang mga neighboring kuan na to neighboring town na to diri sila mag kuan magpadala sa ilang resulta sa Davao City mag-transmit sila sa ilang kuan sa ilang resulta sa SD card i-transmit ang dadiri sa kuan ang transmitter lang natin sa Davao para ang Davao region isa na diri sa Davao City ang mao nga pinakasentro o sabay-sabay na nga i-transmit na, i-transmit na po na transmitter na po na dito na sa Central Manila. Tama, no? So, mas mabilis karon ang dagan sa counting kung para-argunimus manual? Oo. Kamagin. Oo. Ang resulta karon o ang sistema sa ito ang eleksyon, mas nindot yun ang machine. Paspas eh. Oo. Dili kayo hassle. Oo, okay. Limang ka. Walay gubot sa mga pooling precinct. Oo. At saka... After na pagboto, wait and see lang sila. And then pagka umakuan, wala na itong kahon-kahon. Tama, bitaw. Wala na. Kaning Juan de la Cruz, kahon. wala na itong accounting dito. Pero, nagyapon ang mga different volunteers sa mga politiko mag-observe na dito. Mag-observe, yapon. At prosesong buhaton sa mga Board of Election inspectors. So, na sila, kana sila ang magkuan na, magpantay kung tama ba ang proseso ang gihimo sa mga Board of Election inspectors o mga kuan supervisors. Oo. So pagkatama ang proseso, nila nakita, kuan nila na, i-document nila na. Ano kung asang documentation ang buhat nila, after ma-document na, wala na, dismiss na sila. And then ang atong mga kuan, ang atong mga BI, ang isang pooling case, dunga na sila mag-submit anang isabit na nila ang ilang mga document pinagi sa usa ka ballot box dalo ko na diri sa sangguniang panglungsod. Tama no. So ang nako isa ka pangutan pa kay karong panahon na manggod murag wala na nako na napansin kining Namprel. So ang Namprel nato karon mo na di. Ang Namprel murag wala naman. Na mo gay dag istoryahan mo kada tabagulang sa mga media nga nagatapok diri sa kuan sa sangguniang panglungsod. Doon na yung mga nagkakutana, asa ang Namprel? Wala na ang Namprel. Wala man ang Namprel. Ang PPCRB, maoy nagkuhanggit ka ron, nangusog ka ron. Sila yes. Ang nakita na ko sa mga different... Jay, naputol ka. Naputol. Basi oga, wala na naghina ang signal diha banda sa location ni Jay sa Ronda Jay din ha sa sangguni ang panglungsod. Oga, balik kita mga higala. Oga. RPNDXKT Radyo Ronda Election Coverage 2022 is brought to you by Rubitmin 500 mg capsule food supplement, Herbalaya food supplement and liniment oil, Lactofappy probiotics food supplement and Lactovet. Umiikot na COVID post from a student mula sa Universidad ng Kulam. Kampon lang ni Demonyo Emoji ang di naniniwala sa vid na to. Pansinin nyo yung lalaki? Biglang nilapa katabi niya pagkaturok sa braso. Huwag paloko, mag-fact-check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Hashtag, one like, one prayer. Exclamation, share, number two, all. RPNDXKT, 1071 sa dial sa inyong mga radyo. Doon lang na kita ay 20 minutos ang milabay sa alas 8. Padayon kita mga higala o naputol ang update report sa atong kauban nga si Ronda J nga nahimutang karon sa sangguniang panglungsod
dini sa siyudad sa Davao. Og taud-taud anaasya sa atong linya. Og mga higala, padayon ang paghatag update sa atong kauban na si Ronda J na naa karon nahimutang sa sangguni ang panglunsod dini sa siyudad sa Davao. Ronda J. Okay, very good. Sa sangguni ng panglunsod Ronda Richard, ang atong kapulisan anahanad diri ikan sa ubos hangtod na diri sa second floor, hangtod na sa third floor. Unya duha ka mga areas. Nagbulat sila, duha ka mga hagdanan na ni. Dito sa south wing o west na may hagdanan ni pareho. Pero doon ay mga police pod niya na-assign dito. Ang entrance, pinaka-entrance yun, yun ang atbang sa Sanggunian na panglungkod sa San Pedro Cathedral. Oh. Pag usulod ni Mudre sa Sanggunian, wala na. Puno. Grabe na ang rekisa sa atong mga kapulisan. Kung asa ka padulong, mga sakyanan, kung yun, basta nakakala yung pakitan ng ID, automatic. Gikan sa Commission on Election, pwede gikan kapilo diri sa Sanggunian ang panglungkod kay imula mong itulting na mag-cover ka sa counting sa kwan, tinignan nga, election. So dili gyud Ronda J? Ang grabe gyud kayo. Ang pag-secure na sa area, kay kanigong na-adre, mga balaan gud ning mga kwan, mga dokumento, kaning mga boto na to. Yes. Mga sacred gud ni siya, nga mga butang. Kaya mo ni siya ang mo'y ebidensya nga magluklok sa usa ka presidente nga atong gipili sa umabot nga 2022. So yes. Mo lang importante kayo nga pantayin gud sa atong kapulisan. Secured yun, secured. Ronda Richard. Yes. Ubo sa second floor, nakaplaster na ang mga opisyal sa Commission on Election, mga opisyal sa Board of Contractors, ready na sila nga makompleto ang transmittal. Pero hangtod nga wa pa na kompleto ang transmitting, mamahimong partial, unofficial ang result, ang counting ini. Pero kung makompleto nila, musulti ta og complete, official ang mga pan result at rate sa election sa city. So, pag, go ahead. Pag official na ang resulta, Ronda J, ang officer sa Commission on Election, kung kinsa ang assigned din na, ihaba ka ng pirmahan para magiging final and official result? Ang maong resulta, ang counting? Definitely, mabing buhatin lang. Okay. Di lang ang official sa Commission on Election, di lang si Regional Director Gay Innumerable ang magpirmahan na. Pero pati na ang tanang mga Board of Canvassers, ang posibleng magpirma, anang mga resulta sa election diri sa Sanggunian nga panglungkod kay mga transmittal ana nga mga kwan mga different mga polling places. Mayo na siya. Ronda. Bilang from time to time pag nalagay nahimong kwan mga resulta mga initial nga nigawat kung kinsa ang milamang pwede na to kay unlike sa una Ronda Richard unang sakit pa lang sa kaning ni ang BAI na Juan de la Cruz puno. Singgit na. Madunggay nila sila. Pero kung lahi man ang sistema karon, machine lang man ang magkuan, mag-ugong sa mga boto, kunya makinag-bisang kinsa ang nanaa sa mga polling precinct, gawas lang atong mga official BI o mga inspector o mga kuan, mga uban pang official sa polling precinct, tanan sila posibleng nga makakita sila during transmittal. Mm. O pero hindi sila pwede magpicture, hindi sila pwede nga mag-take note kung kinsa ang minamang sa ilang precinct. Bawal na siya. Oh. Mauna ang mandato ko sila ha, sa Commission on Election. So kung unsa man ang resulta dito nga nakita nila during sa ilang transmittal, hindi nila pwedeng picturean, hindi nila pwedeng isulti, hindi nila pwedeng ilista. Pasagdahan lang nila na mag-transmit siya. Labi na kung hinay ang signal sa atong kwan, sa atong telco. Network. Kung magpanahon nga hinay, hinay po nga transmittal, mas mabasa nila o makita nila ang mahimong resulta sa transmittal sa ilang resulta sa election sa ilang mga pipi. Kanabang pag-transmit niya na Ronda J, di na sa sangguniang panglungsod. Like for example, District 1,
Basahon ba sa COMELEC in charge kung unsa nga presinto ang dapat mo present sa iyang result? Wala pa takabalo kung sa iya pamaagi rin eh. Kaya actually last national election, wata nakatambita kining niyang buhat-anting. Wata nakatambung ato. Pero namang doon sila yung mga documentation ana ila na si pangkat na doon na yung mga siguro screen o wide screen mugawas na kaya may dimuntar kaya yung wide screen mugawas kung kinsa ang mga nilamang at dito at kanilang nasa DBI. So nalagya po na isa ikanang running counting nga makitaan diha sa screen. So ibig sabihin naaday screen for every precinct nga iha na itong ipasok ang iyang SD card, mubasa ka na o mugawas na ngadto sa screen. Mao ba na ka na? Actually, naanakaroon. Katong mga transit, mabiyo na dito sa van, kanyang niyang white screen. Ako kayo nga yata na eh. Tayo na white screen. Bilang pa ng atong technical department, anak-dito pala ang screen. White screen niya, gikuan sa trick, i-muntap lahat eh. Ang galing, kasi mapong layuan na ito. Naata sa third floor, nahatat na sa kapataw. Ito. Marami kang stage, makanami daw lingkuranan ni sa Pais sa video. Di ba naman ni Hagdanan? Dito sa Pati Lima, dito nakabutan itong white screen niya, testing gamay, and count sa resulta. Masking pa ang teleskopyo siguro, teleskopyoan mo. Alam di makita. Ronda J, as of this time, alas 8:26 ang ato ang oras. Aduna nay an official result count nga gikan sa National Capital Region. Og ang naguna ni ani atong ipahibalo, ang naguna si Marcos nakakas og votes 958,219. Okay. An official result og si Robredo nga nagsunod nakakas kini og votes og 409,608 og ang ikatulo si Manny Pacquiao 79,668 votes og ang ikaapat si Dumaguso nakakuha og 54,755 votes. O ikalima, si Lacson nakakuha og 26,387 votes. Mao kana ang initial and partial result. O dili na pud sa Vice President. Ang sa Vice President Ronda J, si Mayor Sara nga nidagan pagka Vice President nakakuha kini siya og 926,748 votes og ang nagsunod niya ni si Kiko Pangilinan nga nakakuha og 262,613 votes Manila area ang katong result niya ay national kato sa NCR. So, at least, aduna na initial, ha? Ronda Richard, nga na ay mamay mo nang maklaro na to nga partial, unofficial result dito yes. sa may tanggulian na pamilyon. Pangunsod. Ako rin nga ipaabunta to, ha? At ato mga tigpaminaw, kung kinta ang naglamang sa pinili ay dito sa kuhan, dito sa atong siyudad sa Davao. Sa pagka-presidente, nga dun na pinakaubos nga official dito sa Davao City. Yes, oo. Oga. So, from time to time, mag-monitor kasi, kung ilapay dyan sa inyo, ipabuti na ito sa RPN, sa atong mga tigpaminaw. Okay. Mamay mo nga dagan sa resulta, diri sa sangguniha nga panglungsod sa Gepay Gayon, nga Kandasin. So, kala lang, so, from time to time, ang mga report nga nipos na ito, diri sa sangguniha nga panglungsod, Jay Sante para sa RPN TXTP Gapaw ang Radyo Ronda alang sa 2022. National and local election coverage. Daghang salamat nimo, Ronda J. Mao kato mga higala ang usa sa atong kauban nga nakaroon nakabase din na sa sangguniang panglungsod.
si Rhonda J. Santi nga naghatag og mga updates report nga mga katikaran naa din ha karon sa Sangguniang Panglungsod. Mga higala, aduna na kita'y mga unofficial result nga gikan sa national level og aduna na po'y mga initial unofficial result sa mga senador. Ang medyo nag-lead karon sa ato ang senador si Ruben Padilla. Nakakask ini og votes og 749,265. Gisundan kini ni Ligarda nga 711,154 votes. Og ang ikatulo si Tulpo. Og ang ikaunom si Bilyar, si Caetano, si Villanueva, si Suberi og ang ikanapulo si Ehercito. Og ang uban pa niya ni mga kaigsunan, hinahinay na nga musulod ang mga update result. Ika number 11, si Hontiveros. Ika number 12, si Estrada. O ika number 13, si Binay. 14, Bautista. O si Teodoro ang number 15 sa pagkasenador. Mga higala, aniya sa ato ang linya karon si Rhonda Ruan Abasolo. Maayong gabi ni mo, Rhonda Ruan Abasolo. Yes, Rhonda Richard, maayong gabi sa ato ang mga sukibig na minaw, balik na sanda. Okay. Manukad din sa may Sangguniang Panglungsod. Ning ato ang dapayan sa dapa, kundi na itong ipahigayon ang canvassing sa ato ang mga opisyal, both sa national, sa ato ang local elected officials, no, sa siyudad sa Davao. Ang misunod, at wala sang unahon ni Mistulod, gilisod ng kayo unahon na tutunan sa gawas. Kaya yun, nasa sunod. Tama ka, at tama yun ka na, Ruda Ruan. Nga baluta sa Sir Richard, no? Ang barangay 11B, na nag-transmittal nga 100%, barangay 29-C, barangay 7-A, dato sa Lumay, Panyalong sa 2nd District, dato sa Lumay sa 3rd District, barangay 3-A, barangay 4-A, o ang barangay Dakudaw sa Kalinan. Kalinan. Ang dakbayan sa Davao. Kaniya karon ang partial report, no? Gikan sa kini siya sa precinct number 164 dinha ni sa may boulevard area. District 1 ka na, Rhonda Ruan. Pasitilag na sa may Archaga. Okay? Okay. Sa may Archaga, precinct 164 Duterte. No, at wala lang ikuha itong mga nag-una. Like, itong mga dili kuan, wala na lang ito gi-appeal. Duterte, Sebastian Baste Duterte for mayor, na siya ay 495 votes. Wow. Duterte, 495 votes. Lopez, na siya ay 45 votes. Lopez, 45 votes. So, sa kuan, ang ato ang kining Vice Mayor na ni ato ang kongresista sa unang distrito sa siyudad sa Davao si Duterte na siya ay mukuha sa 480 vote sa mga konsehal nato diri sa unang distrito gipangunahan kini o sa atong Vice Mayor pa di ay sorry ang ato ang Vice Mayor Kitain, ha? Si Melchor Kitain Jr. na siya ay 471 votes. Thank you, Dai, kasi Joey de Lupinis. Ang tinugdan sa naisutan ng balita, no? Oo. Oh. Radyo ng Bayan, o sa DX, ang sa Kwari siya, Philippine Information Agency, si Sir Joey. Kitain, no? For Vice Mayor, na siya ay 471 votes. Wala siya ay kalaban. Automatic lang yun na siya. Lahat ng top 8, Sir Richard, no? Top 8. Bungguyan, si Bungguyan nakakuha din ng 362 votes. Bungguyan 362 votes followed by Acosta. Acosta 361 votes, 361 vote. Al-Ag 361 vote, 361 vote. Sunod niini si Councilor Ibuyan, si Junjun Ibuyan nakakuha din ng 352 votes, 352 votes.
si Councilor Bones Militar, no, si Militar, nakakuha kini 315 votes, 315 votes, 315 votes. Si Tech Ocampo, Tech Ocampo, nakakuha kini og 315 votes, 315 votes, og ang number 8, number 8 katapusan, si Councilor Pilar Braga, 285 votes, 285 votes. So, mawag niya siya ang partial official result na nakuha nato din ni sa barangay sa may Artaga, no? May Artaga. May ang tatawag niya sa precinct number 164. So, mawag na siya ang atua karon na mga standing sa atuang mga pinili ng mga official gigan din na. So, mawag na siya ang nakast na votes na to sa pagkakaroon and ato ang naobserbahan din eh, na hinagit ang transmission kay wala pa man, wala pa yun kayo nila gisugan. Pero in a minute by now, posible na nga mag-arangkada na ang ato ang sunod-sunod na pag-iap, no? Diri sa ato ang mga boto sa ato ang gitahigayon sa mga canvassing sa sangguniang panglungsod ning ato ang Dakbayan sa Davao. So, si Richard, mga kaigsuunan, as of now, napagihapon din ang ato ang mga kaigsuunan ng mga partners, oh, kita na sa din sa atuang na imutangan sa may city sanggunian sa ato ang sanggunian panglungsod ng ato ang Dakbayan sa Rowan, yes, Ronda Rowan, na ako'y naobserbahan nga si Konsehal Bernie Alag, di ba gikan kini sa District 3? Oh, District 3 niya ni, ni Balhin sa District 1 sa iyang residente pagkahuman ni Dagan pagkakonsehal. Maayo gihapon ang iyang resulta kay naka number 3 siya sa resulta din sa atuang District 1. So posible nga si Konsehal Bernie Alag usa na pod kini nga masulod sa walo ka konsehal diri sa atong distrito 1, no? Yes. Oh. Sir Richard, no? Tama ka nga si Councilor Bernie Alag upas city councilor dito sa Turin area. Niya murag ma murag na katansin siguro siya nga murag iyan kasagaran dito siya nasa District 1. So, diri siya ni Dagan. Kay naman po siya ay residente diri sa District 1. Na siya panimalay. Oh. So, kusog-kusog po siya, no? As of now, sa unang presinto pa lang na ato ang nakuha as far as Artiaga Privat, murag kusog dito ang kandidatura ni ining si Councilor Bernie Alag. So, sa umaabot ng mga oras, posible mga minuto, ato ang ihatag ang uban po ng mga update sa uban ng mga konsehal diri sa unang distrito, itaduhang distrito o itatulong distrito ning ato ang siyudad sa Davao. As early as now, ginapalingkamot na tumanggot sa ato ang mga City Board of Canvassers na diligid sila masipyat. Ay, pandami pa doon, pandiwa panguri yung masipyat nila. Oh. Pinahanglan, clean sila ni ini. Lahat yung tunoon, ang katong mga election returns, though it is wild na, pero pinahanglan niya po na itong ipapirmahan dito sa first BIs nila, Board of Election Inspectors, no? Para mga teachers na nagsilbi ng mga BEIs. Din sa mga tulungan, ilahag yun niya isure ang ilahang matransmit din eh, na authentic, no? Gagikan kayo dito sa presinto aron nga walay matawag na ito ng mga aderya. So, any minute from now, sunod-sunod na, no? Kay paspas man ang atuaw niya ng mga pag-canvas diri sa may sangguniang panglungsod ni atuang Dakbayan sa Davao. Ato ang ipaypalo sa ato mga kaisunan nga wala kay counting sa precinct level karon nga pinili ayo sa mga nalabay nga pinili ayo dinhi nato siya may tawuan sa ato ang canvassing dinhi sa City Board of Canvassers and most of siya ang resulta nga i-transmit nato sa national level sa Commission on Election. Richard, balik tayo niya ha. Okay. Assured nga bubalik taon niya o magdungagan na ito ng mga figure kung ugaling makaarangkada na o magsugod na yun ang pagkanba sa uban pa mga presinto gikan sa uban ng mga distrito sa ikaduhang ikatulong distrito sa ato ang
dakbayan sa Davao. Sa pagkakaroon, ato asang hada sa nato sa uban nato ng mga kaubanan, si Gandri sa Sangguni ang panglungsod, di natuwanda pa sa Davao, kundi ibigay ngayon ang City Canvassing, ini si Roan Abasolo, alam sa RPN, DSKT, ang Radyo Ronda Election Coverage 2022. Dengan salamat nimo, Ronda Roan. Mga higala, ano yung update, official and partial result? Marcos, 15,339,878. Rob Redo, 7,300,000. Ogang adunay ni gawas din eh, mangon dato nga pagka-presidente, mga gagmay na ni sila og mga resulta, mga kaigsunan. So, sa pagkakaroon, ang nag-leading sa pagka-presidente, mga higala, dako og diferensya sa official and partial result. Si Marcos og si Robredo, at least 50% ang diferensya from 15 million to 7 million nga result sa kay Robredo, mga kaigsunan. So, mao ka na ang official and partial result sa national level. Sa pagka-busy may presidente, si Duterte, 14,973,051. Ikaduha, Pangilinan, 4,632,451. Ikatulo, si Soto, then ikaupat, si Ong, o ikalima, si Atienza. So, mao ka na, mga higala, ang official result, mga kaigsunan. O, gapadayon kita. Doon na nilabay ng mga 41 minutos usa ang alas 8. Watching akong igagaw nga naroon din na sa kapalong si Nonoy Roderick. Pagka-presidente, Marcos, 15,339,878 votes. Robredo, 7,288,834. Si Pacquiao, 1,262,000. Mga higala, mao kadto ang official o partial result sa pagka-presidente. So din na sa itong mga kaigsunan nga tigpaminaw, stay tuned kamo sa RPNDXKT 1071 kHz o muhatag kita og mga update niya mga result sa pagkakaroon niya mga takna mga kaigsunan. O sa national level, medyo taas-taas na ang diferensya between Marcos and Robredo. Mubalik lamang kita, humani ang pahinumdum. Di umano, real-time share post ni Jenny parenthesis new account parenthesis. Pag tinupi ang 5 piso, lalabas ang pangalan ng hashtag kandidato natin! Exclamation! At pag pinahid mo to sa noo, bibiyayaan ka ng third eye! Huwag paloko, mag-fact-check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Peace sign, hashtag, open your third eye, Pinas. Kumakalat, breaking tweet ni at hindi ito scam. All caps, gamot sa cancer. Question mark, miracle tea, exclamation. Mapa stage 1, stage 2, stage 100. First 100 emoji to DM will be healed with good hair. Huwag paloko, mag-fact-check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Click number 2. Order now. Arrow down, arrow down. RPN DXKT 1071 sa dial sa inyong mga radyo. Doon na kita ay 44 minutos ang milabay sa alas 8. Og padayon kita mga higala sa paghatag og update. Hap watching Bernie Bernardino, akong classmate og akong anak si Apple Jean, maayong gabi ninyo din ha. Si Lot Nisco og si Sindoy Encalyado, maayong gabi kaninyong tanan diha. So mga higala, padayon kita sa paghatag og update sa result karong mga higayuna. O
maayo gyud kining machine or computerized tungod kay pipila lamang ka minuto gikan sa pag-cut off sa pagbutar aduna nay dako nga resulta. Og nag-lead si Marcos karon sa pagka-presidente og ikaduha si Robredo. At least ang diferensya nila more or less mga 55%. No? 55% ang diferensya ni Marcos og si Robredo. So the highest votes cast karong mga higayon na mga taknaa mga kaigsunan, Marcos nakakuha siya og 15 million votes plus og si Robredo nakakuha sab og 7 million plus votes. So mga higala kana diha pa lamang ang resulta sa NCR uban niya mga lugar sa National Capital Region including pag gingon magutang National Capital Region mao na siya ang different cities na adin ha sa kanang gitawag nga Manila, Makati, Paranaque, Mandaluyong, Quezon City, mao na siya ang part of the National Capital Region. That is 27 cities. So mao na siya ang I think mao gyud na ang giuna siguro nga pag cast og votes mga kaigsoonan. So kamo nga mga tig-subaybay atong mga pinangga nga mga kaigsoonan, stay tuned kamo sa DXKT 1071 kHz kay muhatag kita og mga official og partial result karong mga takna. Oh, og labi na dinhi sa ato ang rehiyon diri sa siyudad sa Davao, maayo kayo ang napahigayon nga eleksyon karong panahon na tungod kay peaceful and orderly eleksyon. So walay mga kasamok, aduna lay mga ginagmay kayo nga mga problema, kabahin lang kana sa voting machine, voting counting machine nya mga minor problems nya diin na resolve og natagaan dayon og aksyon sa tuang Commission on Election. Simple lamang kanang mga problema mao ang pag troubleshoot sa mga standby nga IT. So daghan na karon ang nalipay mga kaigsoonan kay ang katong mga supporter sa mga sa matag lain-lain nga mga partido or kandidato. Ugma, aduna na siguro ni insakto nga resultad base og pitsages, aduna nay base aduna nay mahimo nga final result niya ni official and final result sa national level. No, og dili na gyud ni maparehas kaniadto nga mudagan pa og tagpila ka adlaw. I think Martes, pitsages, pitsa 11. Basig magkakaroon na og final count na niya na og ma-declare na kung kinsa ang mudaog sa national level. Karong mga panahon na mga higala, ang atong mga kaigsunan nakasubaybay man og nagmonitor siguro sa kanya-kanya nilang mga television og sa uban niya mga radio network station. Labi na diri sa lokal o gamadunggan usab nila ang ilahang mga kandidato, labi na diri sa lokal sa lima ka probinsya sa Region 11. So labi na din ha sa Davao del Norte, sa Davao de Oro, sa Davao Oriental. Kay din ha sa Davao del Norte, nindot unta nga makuha na to ang official and partial result. Kay grabe din na ang ginatawag nato nga pag kinambyuhay og mga isyu panahon sa campaign period. Davao del Norte og Davao de Oro. Watching si Jodely Misa Silim. Mayong gabi ni mo din na Jod. Og sa tanan niya mga taga Maniki, Kapalong.
Kumusta man diha ang atoang eleksyon? Sigurado wa may kalaban ang mayor din ha. Ang mayor o ang vice mayor. Congratulations sa ilaha. Labi na katong mga incumbent niya walay kalaban. Congratulations kay kamugi hapon ang gitagaan o kahigayunan sa katawhan. So, bot pa sa bot yan ha. Majority sa tanan niya mga butante, populasyon sa matag munisipyo, labi na din na sa Kapalong, kumbinsido sa kay Timbol, no, kay Marites Royo Timbol o kay Vice Timbol, mga kaigsunan. So, padayon, ang mga maayo nga programa din ha sa Kapalong, Davao del Norte. Din na sa Kapalong, mga kaigsunan, ang labanan din na karon maula ni ang mga municipal councilor. O ato ng antabayanan, ugma, mahibalo na ta kung kinsa ang opisyal o final nga makasulod sa pagkakonsyal din ha sa Kapalong, Davao del Norte. So mauna ang eleksyon karon nga medyo kanabang ang kasadya o ang paghinam-hinam sa tuang mga katawhan nga makita ang resulta sa ilahang mga gisuportahan niya kandidato. Labi na sa national level. Daghan na karon ang nalipay. Base o pwede nang i-advance mo na giingon niya magparti-party na. Daghan na karon magsugod og parti-party. No? So bisan pa man og partial official result kani, pero makita nato ang trending base og tuloy-tuloy na nga mauna kini ang magiging official result hantud sa final mga kaigsuunan. Din na sa Davao del Norte, ang nidagan din na si pagkagobernur si Jubahib o ang iyang kalaban si Catalan. O hantod karong mga orasa mga kaigsunan, wala pa ay mga result nga niabot din ni Samoa. O siguro sa uban niya mga network, aduna na ay gipang hatag sila nga mga official o partial result. Dinausab sa Davao Oriental. Nagpaabot gihapon kita dinhi nga adunay muhatag kanato og official o partial result. Nga ganina ato tong ginatry nga makontak ang atong partner nga naa din ha sa Davao Oriental. Pero dili kita makasulod mga higala. So definitely, ang RPNDXKT makahatag kini og official result sa mga kandidato nga posible ng midaog ugma Mayo 10 mga higala. Og paningkamutan sa RPNDXKT nga maideliver gyud ang mga final result. Para kamo nga mga listeners yung pinangga nga tigpaminaw, inyong madunggan pinaagi din sa ato usang programa sa DXKT 1071 kHz. So, ang final result niya ni mga higala, ugma, kay nagapadayon pa og transmit ang matag lugar, matag munisipyo, matag cities mga kaigsunan ngadto sa Central COMELEC Commission on Election para sa official result sa matag munisipyo o cities o probinsya mga kaigsunan. So definitely ugma maato na kining mahibaw-an kung kinsa gyud ang mga national level nga makasulod gikan sa presidente, vice president o sa senatorial o
labi na ang mga party list o sa mga probinsya, provincial governor, mga board, mga mayors, vice mayor, o kana, ugma, ang uban siguro, dili na kana maabtan o buntag, karong kadlawon, aduna na siguro'y mamahimong resulta. Tungod bang guna sa ginatawag na to nga sa kapaspas sa pag-transmit, basta ang network lang, insakto ang signal, automatic na yun na siya nga makakuha dayon og formal na official result niya gikan sa matag present. Doon na lamang kita yung nabilin yung mga pipila ka minuto, usa ang alas 9. Padayon kita mga kaigsunan o ang atong mga kaubanan nga naa din haron sa sangguni ang panglungsod na ningkamot kini sila nga makakuha o official partial result sa nagkadindiin niya mga barangay din sa siyudad sa Davao gikan sa District 1, District 2 o District 3. Oga, aduna na po yung mga pag-update, mga kaigsunan. Marcos, 17,541,799. Robredo, 8,311,501. Ang labanan, mga kaigsunan, mura o dili na to, matawag kini nga close ang fight. Kay dako kayo og diferensya. Niabot na og 17 million while nga si Robredo naapa sa 8 million. Mura og dako kayo ang habulunon ni Robredo sa pagka-presidente ngadto kay Marcos. Si Marcos niabot na sa 17 million mga higala. Usab kung unsa ang buto ni Marcos, ang atong pagka-vice presidente nga si Inday Sara Duterte, halos magkaparehas usab ang ilahang boto. Yan, niabot og 17 million usab, official and partial result. Sa pagka-senador, wala gihapon matinag ang number 1. Si Ruben Padilla, gisundan ni Lorin Ligarda, og ang ikatulo, si Rapi Tulpo. So, kung atong i-analyze ang sitwasyon mga higala sa dagan sa campaign period, ang mga supporter, kumbaga pa, nagbarog. Wala matinag sa mga issues, sa mga propagandas, sa bawat party. Muna'y giingon niya, kanya-kanya nga pamaagi nga asa man mutuo ang mga tao, labi na ang mga tao nga adunay prinsipyo. So, nindot ang nagiging resulta. Mao gina, no, mga higala? Siyempre, pag panahon sa eleksyon, dili man na pwede nga simple ka lang magkampanya. Gikinanglan nga adunay mga pamaagi nga masabtan kini pag-ayo og mga estratehiya nga mukats gyud og buto og support. So as of this time, Marcos 17 million, then Robredo 8 million, Pacquiao 1 million, Dumaguso 1 million and Lacson 567,000. Ang ato ang pagka mao ni ang kaning mga nagdagan pagka ano, nagsunod si Mangundato, Abilia, Di Guzman, Gonzales o Montemayor. O sa pagka vice presidente, Inday Sara 17,156,743 votes while pangilinan is 5,276,161. Taas kayo ang diferensya mga kaigsunan.
og dili man ta makaingon niya mao na ni siya, pero sa trending nga atong nakita karon mga higala, medyo kanang subidahon pag-ayo, medyo subidahon. So pero samtang unofficial pa kini mga kaigsoonan, partial, magpadayon gihapon ang pag-counting. Kay at least karong mga panahon na taas di ay ang kining gitawag na to nga resulta sa pagbutar sa tanan niya mga registered voters. So makita na to kung pila yon ang actual registered votes o ang kining actual nga nagbutar. Mga higala, ania sa ato ang linya karon si Ronda Ruan Abasolo. Pasok, Ronda Ruan. Okay, mayroong gabi ino sa ato ang mga sukiting paminaw. Niya karon ang ato ang mga dirita na nukad karon sa PCRV, no? On Paris Pastoral Council Responsible Voting. Paris Pastoral Council for Responsible Voting. Salamat. PPCRB. Niya karon ang ato ang partial official result na ni, no? Unofficial result, sorry. Partial unofficial result sa presidente, no? Diri na to nakuha sa PPCRB. Ato ang tanahon din ay murag nitako ra kay tutting og mugawas ta para ato ang dili ma-disturbo sila, sir. For president, no? Naata karon din ni nationwide siya as per monitoring gikan sa PCRV na ay Marcos Bongbong 17,541,789 17,541,789. Okay. Si Robredo Leni na siya ay 8,311,501. Lenny Robredo, 8,311,501. Si Pacquiao Manny, Pacman, yan, 1,406,582. 1,486,502. Dumagoso Isko Moreno, 1,188,775. 1,188,775. Og Lacson Ping, 567,761. Sa Vice Presidential kang Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Duterte, 17,155,745. Pangilinan Pico, 5,276,161. Soto, Vicente Tito, 4,783,190. Doc Willie Ong, 1,209,536. At Chensan Lito, 123,410. Ang ilaha pa lamang naihap, no? Karong mga panahon na dinhi sa may PPC RB sa national scale. Wapo ni diri kay naamang pundot sila'y kutay, no? Dito sa kaulohang Manila. Yan, sa ato ang mga presidensya ball, uban nga mga number 6, si Magundadato Faisal. Magundadato Faisal, 66,320. Abelia, 52,380. Di Guzman, Riodi, 47,670. Gonzales Norberto, 43,133. Og si Montemayor Jose Jr. na siya'y 30,564. Vice President, yan, Vice President Lopez Manny na siya'y 68,676. Belio Walden, 48,193. Serapio Carlos, 40,681, o si David Rizalito na siya 25,063. Kada siya partial unofficial result logikan sa PPRV dinhi karon sa may huna, no? Subdivision ni Atuandak Bayan sa Davao. Sa
ningaw gawa pa ang naisudan sa mga lugar. At ito ang paabot niya kay mas pas-pas ni sa local counting. Kay dito sa may city election board canvasser sa Masanguniang Panglungsod, wala pag yun na nagsugod sa canvas. Katong kaganina, transmission to gikan sa barangay Arciaga. Pero sa uban ng mga dapit, wala ta formal pa nga nagsugod. So, gana lang sa, no? Ang ato ang si Richard, ang ato ang update karong mga panahon na inimokasyon now, naatay makuha sa mga tag-as ng mga ihap gikan sa PPCRV. Aron na ito ang ikahato din na. Pero kini siya, partial and official result. Klaro na ito, partial and official result gikan sa PPCRV. Kung Paris Pastoral for Responsible Voters ang ato ang nakuha. Para sa boses ni Juan, yan ha, dari sa ato ang gihimo nga special coverage sa halalang 2022 PDC Roan Abasolo alang sa DXKT ang Radyo Ronda. Okay, dagang salamat ni mo Ronda Roan Abasolo. O mga higala, ang live coverage sa ito ang RPN DXKT Davao. O magpasalamat ang inyong higala sa inyohang kanunay nga pag subaybay sa DXKT 1071 kHz. O wala na may insaktong oras mga higala alang sa atong mga kaubanan nga naaron din na ni Sakripisyo Tibok Adlaw nga naaron din na sa gawas o manghinaot unta kita nga nakapanihapon na mo din ha. Labi na si Ronda J. Santi, si Ronda Nuno Sumatra, Ronda Ruan Abasolo, si Ronda Rini Arias, si Ronda Dimpol, si Ronda Beat Pires, si Ronda Rolly Alico, si Ronda Rogin Inok, si Ronda Piuna Antonio, si Ronda Bobby Puntungan. Oga, maingon ka ninyo ang inyong higala, si Ronda Richard Burgos. Daghang salamat! Og maayong gabi kanatong tanan og dalaygon ang Diyos. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DXKT Davao, member kapisanan ng mga broadcaster.